Good morning kay Ma'am Rica ng Agno, Pangasinan. Gusto kong batihin ang iyong anak ng maligayang kaarawan ngayong March 23, si Baby Kaiser Regaspi. At sana po hindi po kayo magsawang makinig ng ALK sa YouTube. Maraming salamat, Ma'am Rica. Anyang laki din! Apay nga itanagnag namin ni baka mawana pan naglakoy titinapay di palinggay paray. Ay, nagina ti gasolina. Ibag kumamot, magpamasahe. Uwan nga rod paray, permimit ang nakanginginan. No agpasahe ni bakat ko, iwan ni tulod ko. Ngamno saan? Ay, hanusan na ti magbag na pare. Kaasi mo ta, sapay nagpudot ti panawain. Nagdagsen pa di susuon na alaba. Ni pare, at na pasaheros Nenenay, nagsiksi na babae paray. Slender nakaminiskirt ko naman. Ay, nakitulod pare. Sa dilong at ati papanan na. Sa dino ti papana, Miss Beautiful. Sa anak nga aglugan, iti tricycle, manong. Apaya saan? Padasam di tricycle ka. Agurayak iti jeep, tanalaklaka ti pasahe. Oh, stay ka man. Wan manong, iso apanawan na kon. Oray, imagak a libre? Libre? Ikatuan. Sa dino ayati papanam. Ijay mall. Kalpasan na, mapanak ijay kabangibang nga ili. Medyo adayo Iso nga rod, ako nakaagjeep paklatan. Alaglugan kan. Libre. Oray pa'y kasano ka adayo ti papanam. Talaga? Uwan ading. Intan. Nay, ada ka pa'y mag-aam ti palingkay maray. Ururayak nga rod ni kumparem. Awam matan. Apay nga, ikit itay pa'y bigat asaan na nagsubli nakipila di paradaan may. Napanan na ngay nga rodan. At dakit intulod na napintas. Ay no, unay na nagsiksi a babae maray. Anya? Angam saan ka madanagan? Urayam lang ni pare Hubay. Madamdama, adan. Itulundak man langan iti balay mi pare. Agpasahi ako, tadyak kayat nga agura iti mabayag dito palingke. Banduga ka nagpasada bakit? Ayan na nga raw, tinapasadaam. Ay, awan ka raw. Nabannog ka nagpasada, ang awan na pasadaam. Amo mata, nangina, ti gasolina. Wan amok, iso nga ron adinak intulod iti palingke itay bigat. Uray kumaa, no ada ginatang mo apang rabyan tayo kadag iti ubeng. Ay, awan Mas daawak man kan ka. Kasla perme mat anabambannog ka. Saan ka mat amabambannog akasta Mas daaw ka kay Den kat nagngina nga ron iti presyo ti gasolina. Anya ko mati koneksyon na dayta. Ket ikonek mo na tamot Apay nga ito di mo intulod na di imasidag ka pasayeros paray. Asino pasaheros pare? Jay bakat wenno tay lakay. Imo na di lakay. Di mo kaya't mag nga intulod. Awan ka no kwartana. Libre kay din ka no. Kaya nga si Maruno abakay. Nagantayo iti papanan na pare. Kinsilaan ka no ti pagbayad na. Ay jak kayat lugi no kwan. Kano nagrigat ti aguray ti pasayeros ita paray. Pare, ato yan ti pasaheros ko. Nenenay, di manin balasang iti kalma na. Sige pare Panawan ka pa dito, tanak man itulog. Itulog ka man ni Jay Papanam, no problem. Naganisto ka nga masidag
Ay, maangot ko gayam ti kinabanglo. Kasano? Kat adayo man ang ti papanak ita. Itulod ka, kung nakmatking ka, no problem. Iso nga aglukan ka. Tinapay yun dita. Gumatang kayon. Tata, umay kan gumatang kan. Katsuki ka man? Ay, talaga gumatangag. Agam agore ka. Ay, aday pagkakit ka. Anya day ta? Ay, saan ka day? Nagmanmaneho nila kay mo, iti trasikan ha. Aywan. Ijay junction ti paradaan da. Huben sama, tinagan na. Wan, apay nga amuyaw. Pasaheros na kayo kaday? Ay, dak malipatan, tinagan na. Naisuna na ang ti tricycle driver. Asaan na nangilugan kanya? Saan na kayo nga inlugan? Ay, makaong ungatan. Nagina ka no, ti gasolina. Kurang ka no, di pamasahe. Ay, Kuna na day ta. ay, naska na kasaritam di taga-asama. Sige tata. Kasaritak to. Ay, sana rumbang apilin na, ti pasaheros na. Ay, Talaga saan ang mabalin? Apilyan. ay, sana kaya't nga ilugan tinakay. Ngam uray nala, sinabad di seksi apalasang asibongad. Ha ha. Siksay, abalasang. Ay, so, tintulod na. Jakam mo, numano, itisigir na itinay sa apalasang. Awan gayam at talaga diti paradaan yun ni Huben paray. Nagmalmalam mga awan dito, Maray. Sa dino ngayon, tinapnapanan na. Ay, jak amwa, tayo tulod na manan jay siksi a babay. Ay no kasta, budno ti imbaga jay sukik alakay. Apay at ng istorya king kaya, Maray. Ay, agalwad kanyak na ya Huben. Ay, sos, delikado ni kumparay. Anya laki day. Bakit? Apa yan nakabandikas ka, litari daw, ha? Umunag ka, tagsarita ta. Nene, takwelyo ang nakbatan bakit? Umunag ka kunak ni... Umunag ako. Nagapwang. Nagpasada, Nagapuak itay ijay paradaan nyo. Awan ka ang nagmalmalam. Alangan mat gamin, kadaki jay akadayon si kabat. Ada chicks mo niya. Ay, awan! Ang dayamat. Anya na ita chikinini di tatangad mo. Sana chikinini dayta. Kagat dayta tilamok si kabat. Neta duwapay. Agmalarya ak sangarudan. Anya da itoy. Lipstick dito'y kwelyo ti t-shirt mo. Sana lipstick dayta. Apay aya apagat atapan na kakasta bakit? Wan, taad na nakaibaga kanyak nga daing tulod mo asik si a babae. Ayan niya kan aya, saan mo apatyan da kita amang mangag mo si kabat? Ay, saan ka ngagpasada? Awan lang arudan mapaspasadaam, ag-chicks ka pa ilang. Ay, sakit ka iti ulaw! Manong, ni Huben ngay? Nay, duwan nga aldaw asaan ko ang nakita dito'y paradaan, miss. Kasta ka di? Kunada mo da pinarita na ni Baka nang agpasada. Ha? Apay ngay ka no? Namuan a siguro ni Mrs. na nga da itultulod na checks. Asino tinangidanon? Dagiti makakitkita. Awan nga rodan ati mangitulod kanyak alibre. Sikan amano. Ay, sana ka mabalin, adeng. Itulod na klaang mo ti ili. Ay, makita naktupay ni Bakit Kaw. Narigatan. For sale.
Ne, for sale na ito yung tricycle mo, paray. Ewan pare, saan na ko na kaya tapagpasadaan, di bakit ko? Iso mo lagay, masaan ka na mapanay para daan. Agar di naklakanon. At akadi ang mamum agumatang iti tricycle pare. At danto pa'y kumparing agpalpala ko mo iti tricycle na, paray. Kunak nga rod kini misis ko, nga awan ti mayat agumatang dito'y tricycle. Takita amat apirmi nga aglatlatay. Dandanin sapay maisinan ti sidecar na, paray. Di bakit kuman Nagpatiliw kan tumo kami. Di ka lang nagananad, mag. Ay, wan ka ron pare. Anya laki hindi at talagan aya. Kahit no kasta, saan ka na makapag-checks, paray? Ay, pare, di mo man ipalpalagip. Siya, naasidag mo ti checks kanyak. Ang pampanunutag niya, kasla tigre ang ropa ni misis ko. Ano, kasla tigre, tiro pa ni misis mo. Ay, apo, kaslamat leon, tiro pa ni misis ko. Magawid ka dago sa paman amak hamula ka. Wan, anya kalaki din ayabakan. Ipalpalagip kulaan kan ka, jay kerfiom dito'y balay. Yamok, alasing ko. Nasaya at malagip mo pa ay. Ada ayamat chicks iji garden. Agtiks ka pa ilaang, awan lang arod kwarta mo. Sungarod, asaan kan nga gungungat? Bareng malakutan, day tricycle mo. No, ada mayat, agumatang Apay kit din ngawan. Karag-karag mo't apirmay. Nangiluganam tupay, iti chicks mo. Hay, anya kan aya, ipalagip mo madan ako na akon. Mala, ingkan iti garden mo, tamapanak mo tan aglako, iti tinapa. Nagyaman nak pare, ta nakita nak. Tainlugan nak dito'y kalsada. Amo gaya mamapan ka dita garden mo, paray. No kayat mo, dumagas tapay dita kantina. Nay, tapay, paray. Mapantaag palang mi isbiit pare. Nagngina ti gasolina, paray. Diya ka na ya pare, ada kwartak, saan ka matanagan? Ay, uwi na, ano isuti ko na. Sa dino kantina, ti pagpalamiisan ta. Nagngina mo tinto'y beer ngayon inuman ta, paray. Agasam ta 120 ti maysa. Ada kwartak, saan ka matanagan pare? Uy, namumukiding at kwartam, paray. Ada sikreto pare. Nay. Yan ay ta sekreto nga. Engam, di mo ibagbagak kini kumarim Apay ko mga ibagak, secret nga rin ako na. Dito'y ti pagkitaan mi kini. Abubaw na. Nay, agkit-kita kayo pala ang kani... Ay, alangan mo't asaan pare. Mamimis mi mo't titunggal may sa pare. Nagturid ka mo din, paray. Ay, wala, sakpay ti ko ng pare. Madamdama na ang umayan ni... Abubaw na. Jay, chicks mo apalasang asiksay. Maangot ko pare. Paumayan. Maangot ko ka di pabanglo na. Agyaman tayin logan nak, pare. At parpara kagayang maray, di sinardingan ka. Ada nakaibati iti pagbalunan na dito'y tricycle mo, pare. Ay, di na udya pasayeros ko, maray. La pagbalunan mo nila kay ko na ito'y, apa intulod mo? Ha? Pagbalunan na daytoy, talo atuyo, timpabalon ko, kan 5 akamates. Pare, idiretso man laangan iji garden na ta itulod ko na ito'y balon na, kaasimag. Ay, sos, delikado man ay ni kumpari ko na chikbaw. Saan adita? Nakilitik dita.
Di ka man, kasla saan ka pa'y laang mo't anarwap? Sa bali maggayam ti gargarde na ma? Ha? Bakit ka? Pang-oran kayo itan. Awanan kayo itibay na? Lumagta ako ni titawa. Ay, kaba alam ti lumagto ti tatawa. Kabalak, tanarwama kung ano maglagto ititawa. Ay, sige, unayan na ka. Oray sa deno ti papanam. Papa. Adalat na babaem salbag ka. Ay, maglaki din ta, nakalisi ako. Nagngina lang aro ng ti gasolina. Ay. Agbabay ka pa ilaang. Bakit? Ang balbaliw account, promise. Ang balbaliw account. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.